kining musimba ta dunay mga importante kaayong angay natong timan-an aron inighuman sa misa mag-awit gid tas kalipay kanibang niingon diri sa atong tubag sa salmo nga sa atubangan sa mga anghel awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Nakasuway na mo nga pag-uli sa inyong balay gikan mong nisimba nagsigi mog kanta-kanta o nagsigi mog yaw-yaw kay wa lang gyapon ka panghugas, wa lang gyapon ka pamilo os giigdaan, wa lang gyapon maglungag, wa lang gyapon moundang og duwa sa computer, basig mo'y mahitabo ba? So, unsa may prinsipyo niya sa atong unang pagbasa, si propeta Isaías nakakita siya sa Ginoo. Unya pagkakita niya sa Ginoo, nakaingon siya, Lord, di ko angayan nimo kay makasasala kay kustanan. Nya gipahiran din siya baga diri sa katong kirubin. Nya giingnan din siya, ning abot na nimo ang kalayo gikas Ginoo, limpyo na ka. Pagkalimpyo na niya, siyempre nagpasalamat siya sa Ginoo. Nya niingon dayon ang Ginoo, nakabati siya tingog sa Ginoo ba niingon, kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo. Nya nitubag dayon siya kay limpyo naman siya. Kinsa may ang tubag, ania ako, sugua ako. Mauni ang kinaiya unta nato nga manimba nga moingon tas Ginoo, Lord, ni ako, sugu ako. Gikano, lingi ako no na imong tupad. Ing na magpasugo ka Ginoo. Sige na. May sa nabang mahibaw ka kay basig mga yawan-o ng tupad nimo diya ba? Ni anhira na dinhi kay manugo sa Ginoo. Kay kita ra ba lahi gid kitag batasan no? Muanhi ta kay manugo sa Ginoo. Ginoo maayo na untang akong balay. Ginoo makapasar unta ko sa bar exam. Ginoo maayo unta ko sa akong sakit. Ginoo mulampos unta ning akong project. Ginoo makaginansya unta ko ani akong 5-6 nga lending. Ginoo makadaog ta ko sa swertres. Ginoo di ta ko buwagan aning akong uyab. Ginoo makauyab unta ko. Ginoo mamatay na unta ni akong banang bisyoso kaayo. Ginoo mamatay na unta ning ugangan kong libakira kaayo siging daot nako. Mo may atong ipangdiktar usahay ano? Ang pari isa Ginoo daghan unta mo palit sa slot nga na ba? Kana tan mo inta Ginoo ni anhi ko ni ako sugo ako. Ana. Karon unsa may sugo sa Ginoo ug unsa may mahitabo kun ang Ginoo mo imusugo? Sa ikaduhang pagbasa si San Pablo miangkon nga ako dili angayan nga mahimong apostol. Dili ko maangayan nga sulugoon sa Ginoo. Kay ngano man dautan kay kog kinabuhi, manglulutos ko. Ako'y nagpatay sa kadaghanan nga nagsunod sa Ginoo. Karon gigamit na ko sa Ginoo. Unsa may mahitabo ana? Kun sugoon ta sa Ginoo para gyud sa kausaban sa kinabuhi sa mga tao. Muna diri sa atong ebanghelyo ang gisugo ni Jesus ingon siya ay mog kahadlok kay ingon mas Pedro pagkakita ni San Pedro ba nga daghan kay sila kuha abay dewe atras tag jutay nganong nakakuha man sila daghang isda kay bawo mo minaw mo si ebanghelyo di ba ingon sila wa gid mi kuha Lord tibok gabi wa gid mi kuha nya ingon dayong Ginoo hala palawod mo jutay nya human itaktak inyong pukot ni sa Lord wa gid mi kuha tibok gabi pero kay ikaw may nagsugo among itaktak. Tanaw ha, ang sugo sa Ginoo di ay para na siya pag himo nato nga successful sa atong mga buluhaton. Mananagat man sila way kuha. Gisugo sila sa Ginoo aron makakuha. Sige ko no, testingi ko no, Lord, wa gyud koy kwarta. Sugo ako. Yung Ginoo palit og slot. Sa Lord, wa gani ko'y kwarta.
Wa gud mi Brother lang Peter, wa gud mi kuha, kuha jud mi kwarta Lord. Imo na nang kung papalit og slot. Yung tag 300 naman ang Heavenly Joy. Hay may imo na Heavenly Joy o kana bang imong MMHD, kanang Mother Mary's Healing and Deliverance, tag 1,000. Asa may imo na sa wa lagi ko'y kwarta Lord. Palit lagi. Unsa man, ibaligya ang imong cellphone. Di, imo nang ibaligya imong cellphone. Nahalin og 1,500. Hatag ka diri og 1,000 para sa Mother Mary's Healing and Deliverance o sa kaslat. Nya imo sang ihatag ang 300 para sa Heavenly Joy. Na kay 200 nga nahibilin. No? O wala. Malipay ka, mag-uol. Wala kay cellphone. Kung ang Ginoo mo'y imong gisunod, lipay kay ka. Nga naman, tawagan din ka sa imong igagaw na tuas abroad. Di na jud ka makontak. Di na kanya makontak. Motong dito siya nanawag sa pikas ni mong igagaw. Hindi naman makontak. Ingon, gibaligya ang cellphone kay gidonate sa simbahan. Sala, kabuutan ko di anak na ron niya. Di ba animal man na kayo? Sa maubitan ng nahutdas kwarta kay pertian ng kuana materialistic estanan ana isa hala nabuotan na mo dunit tagsimbahan hala ka nice good taga adto ko nga tubi kay makigistorya ko ay istorya dai no isa dai no unsa man ka wala kay cellphone ka ay akong gibaligya oy kay palit ko sa slot ni father kay mura mag naitingog nga nag-ingon ako ibaligya ang cellphone isa kinsa man to isa si Lord gyud to. Insala ka nice good nimo di ba sa una di man jud ka mo donate og simbahan di man ka mahug kolekta siya bitaw nya karon ni donate ko perti na kong lipaya nya wa na koy cellphone relax na kayo ko siya di man ti ka makontak unsa mo ray panginahanglan nimo kay so simple na kayo nahurot among atop sa kuan bagyo nga audit ana nya wa na mo koy kailis relax lang pila may budget ana kaabot mo abot mo siguro nig mga 20,000 siya hala ako niya kapadadaan ha karong kuan adto sa i-claim lang sa Western Union nya imo de i-claim dito sus pagdawat nimo kadtong 200 nga nahibilin nahimong 20,000 ikala naalagi 20,000 kisa 20 de yang gipadaan ako imo na sa to siyang tawagan Day, praise the Lord. Imo kong gitagaan 20,000. Galipay kay ko day. Kay paghatag na ko nimog 20,000. Nakadawat man sa kong 200,000. Ako nang punan ron og 50,000 ha. Para nasana sa imong mga kuan diha. Ubang pang mga improvements sa imong balay. Nya pagpalit og cellphone kanang tag 15,000. Nya mapalit ka. Ay palit, oy, palit. Tinatag ng nas Ginoo. Depende. Moingon dayon ang Ginoo nimo karon daghan na kag kwarta, hala. Sige. Biyain ang tanan og panagat nag mga tao. Pasabot ang sala na mao'y imo karong misyon. Ang pagsulbad og sala. Og mao na ang final nga meaning aning mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Sa una wa man ko'y kwarta, kargado ra gud ko sa una gud. Pagka 1984 mga November, gisugo ko sa Ginoo nga pagtukod og organisasyon dinis inyong lugar sa mga youth, Kahugan Youth Organization. Akong gitukod. Si Kanyar College ko ato, why kwarta? Ana. Sa paghimo sad mong activity, haron sad mo mulig-on. Unsa activity siya? Paghimo mo og outing, mag-beach outing mo. Ha? Beach outing pilay magasto ana? Mo to ni gasto mi atog mga hapit mo 3,000. Ako mo'y nangitag kwarta pakauaw pakilimos. Nga naka-outing mi partilingawa. Hangtod na himong choir ang among organisasyon. Hangtod karon nagpabilin pa ng choir sa Guadalupe. Active na kayron sila didto. Ana, ako gikan natong November 1984 hangtod karon wa na jud ko moundang og alagad og simbahan. Why kwarta? Mangarga pa, sige pagpanghatag o way kahatag, pakauwag pangayo mo na karon ako baga na gyud kay kugnaw di na jud ko mauwaw pangayo
ug tungod aning akong pagpangayo naka-design ko gitudluan ko sa Ginoo pamaligya na sad. Di man ko negosyante pero commerce ko, accounting. Kamao kong mamaligya kay namo ko'y prinsipyos commerce, di ba? Amo di na maligya kong slot, gamit kayo akong pagka-commerce ay nya pabagag naong nya baligyag slot. Perting bagaas now. Matanawa karon daghan kitag mga projects nga nahimo, di ba? Diha ato na nang napalit ng balay diha sa unahan. Di mo to. Niya kana diya, malimpyo na diya. Niya kari atong giabangang yuta, pangandam sa atong pista pohon ug buhi pa mo. Na ato na sa nang gigastuhan. Na tanawa nyo diya, di ba patag na kayo kay anak ta diha himo sa ato niyang kung itugot na sa panahon, anak diha ang atong medyo party humas pista no. Adto ta mga on dito. Atong pista November April 9 ang ato dinhing pontifical mass. Iampo nato nga wa untay kakulian alas 10 sa buntag nya si Archbishop Jose Espalma ni commit na nga siya mo misa. Di humas misa adto ta dito mga on no. Adi mong lipay. Dako ta gasto di oy. Na tungod is inyo mga slot nga gipamalit. Muna karon sige pagitag palit pero sa dipa ang atong pista do na sad tay dako kayong kalihukan sa Archdiocese kanang gitawag og Marian Jubilee adto sa Capilinia di Fatima dito sa Remigio. Nahuman naman natong construct ang Capilinia 100% naman humana ang mga sides naman lang katong additional to prepare for the consecration ika April 4 mo nang baligya na putag slot ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Mamalit na punta ni. Unsa may mahitabo kung mahimo ning tanan sa atong siging hatag bisan pag medyo nagkalisod na ta. Una gyud nga nahitabo sama nilang San Pedro ug sa uban samang San Pablo sama ni Isaías ang ilang gibati kalipay. 100% sa namalit din higslat malipayon. O di man gyud kayo malipayon nakuha-kuhaan ang ilang kaguol. Kamo nakapalit na mo. Kinsa dinhi ang nipalit nga naghilak paghuman. Kas kamo. Kana bang gamahay ba? Gamahay. Wa gyud pulos malipayon no? Atong pakpakan ang tanang namalit. Bisan pag naay problema, bisan pag naay magsigig libak nila malipayon. Naman gani rin nitawag na ako bago pa lang nga naghilak gid siya ito siya insulti o masok kadungog nga nagdangoy-ngoy siya no siya pader gaagas gid akong luha karon nga naman kadungog ko sa imong tingog sinangga ana kadungog sa akong tingog gaagas ang luha kay nga naman mamaligya naman sa ko nga to niya niya mapugos man siya mapugos siya palit kaya di ko na siya kapugong ikabati niya sa kuntingog may di pa biya islate pila ba islate mo makapalit siya kuno siya pero bitay na ingon siya nag-agas akong luha pa dahil kay karon pa dyan ako gibati ang kalipay na alkansi ba among negosyo pa dahil zero yun kay tungod sa una god kwarta akong giapas ning abot yun mi pa dahil nga millions na ang akong ginansya ang akong business dako na kay hagba gyud pader kana yung zero gyud pader nya karono nga ginagmay pa lang sugod pa lang may ginagmay ning hatag ko diha pader wala kay kalibutan nakapalit na ko mga slots ana dugay na nya kada nako palit nag-increase akong business nako karon dako na sa dako na pader nako di may prisuhan dagko man budget kaya nimo siya kaya pader dari sa sumutabang siya karong buwana tabang siya para prisuhan kamo tabang mo. Insya kanya pa dahil tabang ko karon sa prisuhan, mutabang ko aning inyong para pakaon sa prisuhan, karong buwana, pero ay pagtuo pa dahil nakaroon raning buwana, kay blipay man kay ko, sunod na sa sukol gapong ko, bisag kanus ako ni mutawagon, nakula na unsa naman ning tawhanan, nabuang naman tingali ni siya, magsigi na lang kuno siya donate, kay porting niyang lipaya, human siya nahagba tungod kay pangwarta ra gyud kay siya. Mao kini ang kalipay nga gikas Ginoo mga igsoon wa mag-agad og success wa mag-agad og amount of money wa mag-abot mag-agad og mga praises
dili na magpaabot na daghan pag mo pakpak nato, daghan pag mo view nato, mo like nato diha social media. Pwede tingali nga kitay sawayon sa tanan, kitay dauton sa tanan, pero kung nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, ang iyang sugo mismo mo'y maghatag natog kalipay. Lingi ay mong tupad. Ning na malipayon karon, ina. Malipayon ka? Nya mayon gani siya. Of course, malipayon. Ingat kusog ay kamuhog sa kolekta. Pero kanang way hug sa kolekta, tanawang naong babto kay tanan. So di na mo smile eh. Tanawa, di ba inig suroy sa sibot? Ana lang. Ana na na. Agi ng sibot nga to. Pero wa man ko kakita na din eh. So praise the Lord. Di ba? Pwede na mo mga matay. Sige naman.